Gipusil patay ang kani Kapitano karon konsyal sa barangay Klimatko Dakbayan sa Toledo sa dihang mamista unta kini sa Bukirang Barangay sa maong Dakbayan. Ang detalye sa live report ni Marie Dumabok. Ma'am. Yaslan padayon pa ang pakisusi sa Toledo City Police ug sa pag-ila sa mga mamumuno. Gideklarar nga dead on arrival si kanhi Kapitano karon Barangay General Climaco Konsihal Antonio Canonigo. 51 anyos, human kini nakaangkon og mga samad pinusilan sa dekadayang dapit sa lawas, ilabi na siyang ulo. Ang biktima ug iyang mga higala, mamista unta sa Barangay Bagakay, Bukirang Bahin sa Toledo City, pasado 4 gahapon sa hapon. He was standing at the roadside when an unidentified person suddenly shot him from behind. Gingong motor riding in tandem ang mga mamumuno. Ang usa sa mga higala ni Canonigo gingong nakabalos pa og pusil. One of the victim's companion, who was allegedly armed with a caliber .45 pistol, defended the victim and engaged in a firefight. So the suspect sustained 2 gunshot wounds on the back of his body. So according to the witness, the suspect was hit in the thigh area and immediately fled away riding as the back rider of a waiting single motorcycle. Usa sa gisubay karon sa kapulisan ng mga hospital aron masayran kun nagpatambal bang usa sa mga suspitsado. Ilaw sab sa taon kuno na bay kuha sa CCTV sa lugar. Sa pagkakaroon wa pa sila matumbok nga motibo sa krimen kay tanang anggulo ila pang gisubay kun may kalambigitan ba sa iyang pagkabarangay opisyal, personal ug uban pa. Hinud-ado na nay gisunod ang Toledo City Police nga mga persons of interest. Gisulayan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak pagkuang habig sa pamilya sa biktima apan nagdumili una sila sa pagluwat ug pamahayag. Lan gipaubos na ganihang buntag sa autopsy ang patayng lawas sa biktima ug usa karon sa giplanuhan sa kapulisan ang pag-umulog is ITG Canonigo alang sa dinaliang pagkasikop sa mga suspitsado. Lan? Daghang salamat, Marie Dumabok.